La, sige, kana, rambol mo, duha, kana, sabagay mo, ha, kana, sige, padayon na to. Ay na mo, adto siya na, ha, matutoy, pagyug ka, oy. Kana, sige, kana, tutoy sa gapit, kana, sarap, tutoy, birch tree, eat everybody's milk. Napoy galit to, nag-animal, kana siya. Muna si Bibi, siya, kana nagpanilap, nga nag-iatay, and ang gilitson, unsa naman na siya, oy, napahak naman ang kilid, oy, napay kalayon na ginuton, atay. Siya, nagpanilap po, kanang gidulit, kana siya, napay iro, nagtagid. Atrasan to gamay, napay isa, wala iro nga way matris, di manganak, asa naman tong anak, ato ara, nabalaw totoys inahan, sige, Pepsi, eat everybody's milk. Bibi, pabuhubo pang kulira, naglawas ng yatay, napay lawas kung maragpapil, macho ka, kanay mong gilitson, liwat nimo, nagkikaro ng lawas, pahak ng kilid, tuyok, kana, misakto be, padayon sa paglambo. Muna siya si Bibi, a.k.a. Puto.